Ay anak na muspos po sa iyang amahan gidakop. Naon sa maning panahon karon mga higala, ngano man ni nakaako maning usa ka anak pagpamuspos sa iyang amahan. Nadakpan ni og naa karon nabalhog sa kapulisan. Ato i-check ko na ang report uban ni kasamang Jane Gallardo. Yes, kasamang Jane? DYHP RMN Report. Yes, Rajuman Attorney Rufil, like ka karon din sa may inayawan na police station, diin desidido gyud nga gipapriso sa 49 anyos nga amahan ang iyahang 23 anyos nga anak Attorney Rufil. Human nga gipuspusan siya og 2-2. Pero atong nasayran Attorney Rufil nga adik daay ni ang iyahang anak. Nagumon dahil ni sa mga illegal nga drogas at Rufil, iyahan na lang ganining makod pa isagol-sagol gikan sa rugby, illegal nga drogas, kanang shabu, kanang marijuana at Rufil. Mo'y nakadaot so drugs na po ni kasamang Jane. Na po, drugs. Sus, Ginoo ko. Straight to the Na point. atong balikan na mahigalas kasamang Jane Gallardo, tanawa ra gud ning usa ka anak nagumon sa drogas kining drugs gyud, grabe gyud kay ka problema nako gini kay. Mo ni kinahanglang mapsumpo gyud ta ning drugs. Nakaako pagpamuspos ang usa ka anak ngadto sa amahan gumikan ining pagkagumon sa ginaliling drugas mga sukid tig paminaw. Straight to the Atong point. balikan kini mao nga report kini nga portion atong kanato may gala sa Sugartrol. Daghan na karon ang dunay mga gipamati, dunay mga balatian sama ining insomnia, constipation, high blood, ingon man kining diabetes. Kung ikaw na ani ini dunay food supplement nga para nimo kana ang Sugartrol. Ang Sugartrol food supplement dunay kining A, B, C, D formula. A para sa ampalaya, B para sa banaba, C para sa kamuti ug D para sa duhat. Din gikan gyud sa ilang mga dahon ang gigamit isip mga herbal medicine. Mo nandako kani ikatabang sa mga nagproblema sa pagkatulog sama ining insomnia, constipation ug human makatabang pagpugong sa blood sugar level nga mo hinungdan ining diabetes. Munang sama kanato matag adlaw nag Sugartrol. Straight to the point. Alas 8:53 na mahigala atong balikan una kining usa ka anak mga kigalaan gumikan sa drugs. Mao ni ang problema nako. Mao ni nakakuyaw kay og pasagdan ning mga problema sa drugas mahigala. Naghatag ning problema sa katilingban, naghatag ning threats sa katilingban, di lang sa katilingban, diha sa pamilya. Naghatag og hulga. Laliman ka ng amahan mahigala mo pay nagpakaon na nang mong tao giunay pa gani. How much more ng ubang tao? O karon gipapriso gyud sa amahan mga higala. Atong balikan sa kasama nga Jane Gallardo sa dugang report. Yes, Jane? DYHP RMN Report. That's Attorney Rufil, balik sa Inayawan Police Station. Pero lahi ni ang kining na-praise Attorney Rufil kay mas butan siya sa ubang tao pero kontra siya sa iyahang pamilya. Oy! Dali ang iyang pagkuhanan niya sa iyahang kalagot, sa iyahang kasapot, ilabi na og magtama Attorney Rufil. At man niya ibutang sa iyahang papa, baka sa iyahang mga igsuon Attorney Rufil. Pwede man na kasaman Jane nga na may uban po na nga buutan sa uban. Unya nga to sa pamilya ang taras nga lahi. Dito gid niya ikagawas ang iyahang kalagot Attorney Rufil. O napoy uban kasaman Jane nga buutan sa gawas. Di liman maasahan man sa gawas. Na ug magbinuang sa gawas daghan man makig mupalit sa away. Maldito sa sulod kay nga amahan siguro buutan na pod niya. Pero kadto sa gawas delikado kay paliton man gyud sa dito sa gawas. Mao siguro posible pod. Sa gawas Attorney Rufil, ang nakakuan lang gid nato nga mga Pinoy Attorney Rufil, kutob sa nasabtan nato ang miyembro sa ato ang pamilya ato gyud nga sabton Attorney Rufil. Pero kani man gud nga anak Attorney Rufil atong higayuna base sa investigasyon sa ato ang kapulisan din sa Inayawan, gibadlong ra ni siya sa iyahang papa kay nakabantay iyahang papa Attorney Rufil. Nang ragatama na pud ni siya akong adlaw. Kay lahi man gud ni siya Attorney Rufil, mo nang badlungon sa siyang amahan kay ug magtama na gid ni siya dugay mahuwasan Attorney Rufil, mabuak man ni siya mga gamit ng hagis, nga mangmuspos siya og mga igsuon, mangulata Attorney Rufil, kani-gani ang papa napuspusan niya 2-2. Nato gayon na kay gatama man siya Attorney Rufil. So igo lang siya nagibadlong unta sa iyahang papa kaya lain naman gasiga naman ning mata ani Attorney Rufil gani sa atong pagpakiginabi dinhi murag wa pa ni nahuwasi kay gayo ihiwi pag iyahang baba Attorney Rufil. So mao tungod ra gid ato gibadlong ra gid siya sa iyang papa iyahan man noong
puspusan na ni Rufil, dili lang ra ba kay usara kahigayon. Kapila ra ba gid ni Rufil nga sakit ra ba gid in taon na ang ganang dos por dos na kahoy. Naliman kay 2x2 ang ipuspos. Nako, sakit jud kayo ni Rufil nga ang iyang rason ni Rufil, aliasan lang ni nato si Lawrence ni Rufil. Ang iyang rason na nganong iyang gibukbok ang iyang amahan tungod kay wa siya paliti og sudan. Oy. Gayon na ni Rufil. Jesus, malosep. Maura ang iyang rason ni Rufil gani tungod pud sa murtag nadala pud ani ni Rufil aso gid sang giingnan nga wa na to sa imong huna Lawrence na mo'y nagpakaon sa imuha. Mo'y nagatima mo gikan pa naggamay pa ni Rufil ya. Hantod karon wa pa gyapon siya trabaho 23 anyos ni Rufil. Jesus, malosep. Di pa eskwela pa gidunta ni siya ni Rufil gani matod sa ato na sayran nga gipagustuhan pa gidunta ni siya og eskwelahan private yang gusto gidustuan pero iya ra gid nga gisayangan ni Rufil tungod kay grade 6 pa lang nagumo na ni siya nagsugod na ni siya gamit ni mga illegal na drogas ni Rufil. Kaliman ka 23 anyos kasama Jane ka na 23 anyos dili naman na minor de edad dito sa US sa ubang nasod pag 18 years old hawa na ka. Ginabuhi na kag imo. Mao na manigamot natin ni Rufil kay boto na makabarog naman gid siya sa iyang mga tiil. Way uwaw ning tawhana. No, di na pod magkamatnon og uwaw basta kuha na pod kana man nanay nagumo na sa kinaling drugas kay ngano man kana 18 years old ba independent na sila. Pero sa ato 18 years old masuko pag di palitag sudan. Salbahis. Kita na ni Rufil mamuspos pa. Mamuspos pa. Murag yung utang kabubuton galis nga ginikanan nato ni Rufil. Ato ni siyang gisuwayan gid og kuha ni Rufil. Matod niya, matod ni ning Lawrence, nalimot gid siya sa iyahang gibuhat ato ni Rufil. Nalimot siya ang iyahang gipuspusan. Pero kay naabtan pod nato diri ang iyahang amahan gid ato ni Rufil no. Pero niyangyo di lang sa siya palive kay na-depress gid in town ng iyahang amahan nato ni Rufil. Na-diagnose gid in town og depression ang iyahang anak tungod sa pag-ugtas ani iyahang anak. 5 ka buok iyahang anak ato ni Rufil, puro laki. Uy. Kaling si Lawrence, ikaduha ni niya ato ni Rufil, pero maura po di ang buluyagon sa iyahang mga sakop. Pero tinuod di nilang giingon ato ni Rufil no, nga sa usa ka bulig, doon na di buang. Doon na di buang ato ni Rufil. Sa balikan ni siya ang black sheep sa pamilya niining aning pamilyaha ato ni Rufil. Giparehab na ni nila, gipapriso na ni nila. Kaupat na gud ni siya nagbalik-balik ato ni Rufil sa prisuhan. Tungod sa drugs. Kapila na ni nila gipapriso pero kada gawas mobalik ra gid gihapon. Na ospital ganito iyahang mama matud pa kay sa tubangan mismo sa iyang inahan nagsuyop ni siya rugby ato ni Rufil. Uy, kuyawa. Nakugang ang iyahang inahan in town natin ni Rufil na dala gid in town sa ospital tungod sa kakuyaw. Iyak na ikausap matod ka sa iyahang amahan na nanghugas og plato ang iyahang manghud ato ni Rufil. Gidiretso niya og kulata. Tungod kay tama po gid siya atong higayuna ato ni Rufil. Mao na makabantay ni ang iyahang amahan ato ni Rufil nga kanang nagtama ni ang iyahang anak mulikay sila. Biyaan nila sa balay kay ugong kanang mawagtang na sa kaugaligo ng kaning si Lawrence at ni Rufil, magkuha ginisiyag kahoy, magsiyig pamuspos sa ilahang mga gamit, sa ilahang balay, hapit na gani niya, hurot ilang balay o kaguba at ni Rufil, kay iyahamang pangpuspusan. Mao ni iyahamang nataras gid at ni Rufil, kung di siya matagaan kay ang iyahang amahan natin ni Rufil, kung mangayo nig sudan or kwarta, ang iniyahang anak na si Lawrence, di so gid pagkaon ng iyang ihatag. Dili sa mohatag og kwarta ato ni Rufil kay kahibaw man siya asa pa dong ang kwarta. After man gyud sa bisyo ato ni Rufil. Pero mao na ato higayon na dili tinuod nga tungod sa sudan kay gani. Pero ni gid ni siya nga tagaan og pagkaon una gid ato ni Rufil. Pero atong suwayan ni kung kay ganiha ako ni istorya ato ni Rufil ang kaning si Lawrence pero murag kuan man likoy man kaayo Attorney Rufil pero ayan atong balik dali lang sir na si Lawrence sir balik Lawrence live ka rin sa GYHP RMNC Bold sa ISF isang nakatinod natuto ka kay wala di tagaan ng papa nangamukos ka dito sa inyo ganihan waka kay mundo
Di niyan ang ko to, mawala ko no, dapat yung Atik-atik ka na dito, yahang nakalimot, Attorney Rufil. Dahil ka mo dahil si Attorney Rufil Banyo sa UIHP ha. Lawrence. Yes, ma'am. Oh. Yes, attorney, ma'am. Oh, ngano man nga imo man tong gipuspusan imong amahan? Kung sa kaya na yun, mag-away naman sa may anyan ba niya. Kaya magpagkaon. O sa may nasukan nimo ngano imo man gipuspusan ang 2x2? At nasok mo, anong dipuspusan mo gusto do? Hindi na, kung pagkaon namang giawayan, maura. Naunsa man na yung pagkaon? Ngano man na yung pagkaon day? Wa kay sudan? Ha? Wa di ka palitig sudan si mong papa? Wala. O sa may nga nimo, o sa may tawag nimo, papa, tatay? Ha? O sa may tawag nimo, papa or tatay? Paano? Naghatag kag kwarta nga palit og sudan or wa? Wala. Wala nya ngano suko man ka way palit sudan? Dali, naara ko yung dali, naglagot ko. Unsa man gigikalagutan nimo? Gigutom ka? Ha? 23 na may imong edad, ngano ayaw na pagsalig sa imong ginikanan? Wa di ka mangitag trabaho kay 23 naman ka. Wala agad. Mangita kag trabaho para makapalit kag sudan imo. Oo. Unya unsa man ron bisita na imong papa nimo diha? Niya imong mama ni bisita nimo. Ya tinuod ni nga adik-adik ka. Magani. Nagkaon mo mga pamahaw, mga pipagmata na ko. Oh. Unya tinuod nga adik-adik sa kadiay. Ha? Tinuod nga unsa may imong gigamit ug mga adik-adik ka? Unsa may kasagaran nimo gamiton? Ganyan. Sabdo, ragdim, Rwanda. Sa bulag kuan maliwanan dili. Wala round ko. Oh, all around de ka. Ganyan, sa po sa andar, sige sa, reduce. Asa man ka kwarta ipalit anang mga imong kuan, imong bisyo? Asa ko magwasa italita ni Isyo, sir? Nala ko yung pangortang. Nala ko yung gantong na bayot mo. Nakay kwarta? Asa na hindi ka Ang bayot ko. mamayo? Ah, mamayot. Mamayot day din oy. All around man na siya. All around di ang bisyo Attorney Rufil kay paldo dahil ni siya. Oh, mamayot day siya day mo day na ikuan. Kadadlaw ko na yung bisyo, sir. Kadadlaw ko dahil ka mamayot. Mortahan na ko. Ba? Mortahan na. Pangasahan rami mo? Uy, hindi ka maluoy. Maluoy, friend, mo, balay. Pangasahan ni mo, na edisyo ni mo. Ya, unsa man, bakay ka nga nasuod ka din. Magkilala kaya ka nasuod mo rin, bakay ba ka? Ay, may. Usap ka sa likod mo kagawas ka. Ay, gano'n ko lasa ni, pagkawin na mo. Last ka lang. Last. Kalima na rin niya. Kapila na gid siya Attorney Rufil pero di gid matagam nga ikapreso siya siyang ginikanan tungod pud lagi ani iyahang taras nga kung Taon ba ko ba? Tiwag kay kaon. Tiwag kay kaon Attorney Rufil. Sige pakanal sa na diya. Tiwag kay kaon Attorney Rufil mo. Murag way kuan murag maglibog po ta sa iyahang istorya Attorney Rufil kay murag mulikoy pud siya usahay mo pero ditugan pud siya murag diri ra pud siya nakatugan sa tuwa Attorney Rufil. Yay ang ilaha di ang karabisyo mamayot di ay siya Attorney Bao ginagiingin Attorney Rufil basta na kay bisyo man agad ka mangita paagi nga makabisyo gyud ka Attorney Rufil. Proud pa kayo. Asa magkakwarta mamayot. Proud kayo Attorney Rufil mapangwartahan ra gid nga ang kaniyang bayot nga makaila po na.
Gigutom man siya Attorney Rufil mo ni tiwa siya og pamahaw. Pero unta mataga akuan pud niyo pagtulunan gid Attorney Rufil no sa mga kabatan-unan labi na gid sa mga anak nga unta di pud nila ingenion ang ilahang ginikanan nga mo'y nag-atiman nila sukad pa pagka hibugso Attorney Rufil. Unta makuan dili man gyud kana ganing gipugo sa ginikanan nga makabawi gyud Attorney Rufil sa ilahang mga gipangbuhat pero at least man lang respeto Attorney Rufil Respeto. sa ginikanan gyud unta. Pero mao na ang amahan desidido gid siya Attorney Rufil kay wala gid siya kahibaw kung sa buhaton ay ni iyahang anak. Paitang tawhana. Limang kagipuspusa 2x2 ang kwan. Pero ang amahan na kasaman Jane, bisita pa niya diha. Straight to the Ato point. sa balikanon si kasaman Jane Gallardo Mahigala kay ang anak Mahigala adik-adik gipuspusan og 2x2 ang amahan. Pero ang amahan Mahigala nga mahigugmaon bisan pa man sa gibuhat sa iyang anak day, nakaako pa gid pagbisita gyapon sa iyang anak. Paita bidaw sa ginikana no. Sus Ginoo ko. Kini nga portion may galatud kanato usab sa Super Fiber, ang regular nga pag-inom sa Super Fiber makatabang paglimpyo sa tuntinai o kulon. Kinarumalikan nga magpundo mga hugaw nga may makaingon ani mga kulon polyps o nay motubo sud sa tuntinai o ulceration. Ang pagkasamad sa intestinal lining o baka ang labing seryoso masakit og kulon cancer. Ang Super Fiber mo flush out sa natigom nga hugaw sa atong kulon. Mao na nga labing maayong imnon kini mahigala sa buntag or baka sa gabii. Sa upat nga to sa 8 ka oras lang human sa pag-inom sa Super Fiber, imo na matagamtaman ang kahupay sa imong tiyan, kulon o sa lawas. Ang Super Fiber mahigala mao number 1 nga colon cleansing product karon og rekomendado kini sa mga doktor. Ang paagis pag-inom, magwala kay usa ka sachet sa Super Fiber, imong isagol sa usa ka basong tubig, imong kutaw na mayo, i-shake og mayo ug unya imong imnon. Mas epektibo pa gyud kung imong tulakan imong sabayan sa Life Extension Vitamin D3. Straight to the point. Alas sa 9:13 na, bisag gipuspusan mahigala 2x2 pero ang amahan ngadto pa gyud taon. Ambot kang inahan mahigala o mga igsuon. Atong balikan sa kanali is kasaman Jane Gallardo sa Dugang Report. Yes, Jane? DYHP. RMN Report. Yes, Attorney Rufil, bisan sa gidangak gyud sa maong amahan nga nagabunog na lang gyud iyahang buston, iyahang tigil Attorney Rufil, may nalang gani kay naka-cover siya sa iyang ulo dihang pagpuspos. Wala ra nagrabihan ang iyahang ulo niya, nakadagan ra gyud siya Attorney Rufil. Miduaw gyud sa dinhi sa iyahang anak. Gawa sa iyahang tanaw ni iyahang anak gyud kumusta na niya. Nakita niya Attorney Rufil nga wa gyud pagmahay. Ay pagmahay ni iyahang anak Attorney Rufil mao na nga ang siguro gyud sa amahan nga pasakaan gid niya og kaso ang kining iyahang anak Attorney Rufil nga mapriso gid ni siya dinhi sa Inayawan Police Station. Wala niya gidala ang iyahang asawa Attorney Rufil or ang inahan ni ining Lawrence kaya siya ganahan po niya tabango na po to Attorney Rufil. So ilaala sa gibilin dito sa balay. Siya ang niatubang dinhi karon sa investigador at unta siya nga gihangyo ang kining amahan Attorney Rufil nga makiginabi ta niya bisan ka Dios lang pero nihangyo siya kaya dili lang sa siya muhatag sa iyahang habig ko labi na nga nagpaminaw ko diya ang iyahang pamilya karon Attorney Rufil. So di siya ganahan unta nga mapagawas pero saon man nga digawas naman gid ni Attorney Rufil nihangi lang siya nga di lang sa siya pa-interview sa tuwa pero nagsaysay gid siya Attorney Rufil no nga kapila na gid ni gibuhat sa iyahang anak Sus Ginoo ko. sa pagkakaroon wala siya laing mabuhat kundi iyaha gini nga patagmon kay basin maka biktima na pud ni og lain kay wa may pagmahay Attorney Rufil maski gani karon din nagsige ra gisinisi ang kining iyahang anak Attorney Rufil mo lang maglagot nga bisan pa man napa siya pagigugma siyang anak pero nagpatigbabaw gid ang iyahang kalagot mao nang iyaha gid nga ipapreso Attorney Rufil diin magatubang gid ni og kaso nga attempted parricide ang kining maong si Lawrence. Mas maayo ra po da kasama nga Jane, no? Alam mo tagam dito, basi pa niya to sa prisuhan. Hopefully, ma-rehabilitate siya sa prisuhan. Kaya maumunggunta ni ang purpose sa prisuhan nga mausab unta. Dili kay masamot o kabugoy. Hopefully. Kaya magudanta Attorney Rufil kay sa ikaw pa kay gayon nga na priso ni upat or 5 ba to Attorney Rufil kay nakalimot naman pud ni iyang amahan tungod sa kadaghan wala man gid na usab bas ni samot man gid Attorney Rufil so nang hinaot pud ang amahan no nga basig karon nga time mausab niyang iyakang anak pero mao pud lang iyang desisyon karon na di gid niya pagauson sa pagkakaron na iyaha sa ning patag mo na Attorney Rufil kay wala ra man pud gusto ra man pud siguro ni Lawrence Attorney Rufil kay gangisi raman ko Ginoo ni diretso sa presuhan. Murag malingaw man siya sa presuhan Attorney Rufil. Ari adto na lang siya kay mura man nalingaw sa siya dito kasama Jane.
Rufil, niya, murag makatabang ko din taon na ginikanan, makapahuway-pahuway, gamay sa kaungtas, Attorney Rufil. Inon lang sad to nga anak lang ka Renz kay murag may diha kay naay sudan. Tinagad ang sudan, Attorney Rufil, di gorjado pa, diri Attorney Rufil. May diha kay libre ang tanan gwardyado pang higdaanan. Gorjado, Attorney Rufil, murag maproblema ni siya, kaya di na ni siya makapamayot. Wa na gyud. Pamayot, Attorney Rufil, di na makakwarta. Pero mao na, no, gikapreso gid siya og lahot sa iyahang amahan nga nag-istorya na karon sa investigador dinhi mismo sa Inayawan Police Station. Lisod man kay ang threat kasaman Jane ang kuyaw ba within the family. Nasod sa Manimalay na ang kuyaw kay namang adik. Unya og ikaw mo'y amahan panalitan lisod man sa kay magsige na lang po kay sulot og helmet. Buhan di ka maigo sa mong ulo. Nalisod. Siguro din na muraga ang imong pagkarong na Attorney Rufil, no, dili na kanang sakto tungod kay mahadlok na ka sa mong palibot kay tawag sa mong panimalay ang imong gikahadlukan ngayon ani nga grabe na gyud kagumon sa illegal nga drogas, Attorney Rufil. Murag magbantay na lang sa permi sa iyahang mga nilihukan kaya malakit naman siya og tao tungod kini iyaha kay matod pa niya, Attorney Rufil, all around siya sabo, marijuana. Oh, all around ay. Olaran siya mo nang murag daliso o naging siguro ni iyahang mo panguna-huna or iyang utok din Attorney Rufil. Pero mga nas pagkakaroon, gibalog niya ni siya din sa may Inayawan Police Station diin magatubang gid ni siya og tukmang kaso nga gipasaka mismo sa iyahang amahan Attorney Rufil. Nandiyan na lang dyan sa mga dapit. Kauban ako sa itong Control of the Speed Pilot, Radyoman Justice Mampong. Ako sa bagay Radyoman Jane Galliardo, DYHP. Tapak, Armen. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1.